Mga kasama, punos Ginoo, ato ang kutlon diya sa Efeso Kapitulo 6, versikulo 10 o 11. Makiningingon sa pulong sa Dios. Sa katapusan, magmalig-on kamo pinagi sa Ginoo o sa kusog sa iyang gahom. Isulob ninyo ang tibok hinagiban sa Dios aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugahan sa iyawa. So mga kasama, ang hinagiban nato para tong mabatukan ang mga taktika, temptation, mga pamagi sa kadautan, sa kangitngit, mao lang ang pagsulob sa hinagiban nga gihatag sa Ginoo nga ni kanato ang kamatuoran, ang pulong sa Dios, ang bakos, no, ang kaluwasan o dagan pang uban mga kasama. So kung gusto kita magbadaogon sa gera batok sa espiritual nga aspeto, ang taming o ang armor sa Ginoo ang ato ang ikinabuhi. Kini si Radyo Man Joel Gray. Tatak, Amen.